kay pagkalaay kay gibiyaan ko sa akong inday o karon ang akong himuon akong ingon tanang tao akong problema dili gugma hindi ang gitangag niya nga kwarta kay katuman gud nga kwarta gipagunitan ra sa ako huwanay lamig ang mabuhi pa ibabaw ning maong planeta kung magkatunggag babay nga wala huwanay lamig ang mabuhi pa ibabaw ning maong planeta kung magkatunggag babay nga walay gugma. Ang anak namo perting luuya gibiyaan perting gutuma kapait nining kahintanga ako pa'y mama ako pa'y papa akong problema dili gugma hindi ang gitangag niya nga kwarta kay katuman gud nga kwarta ipagunitan ra sa ako huwari lamig ang mabuhi pa ibabaw ning maong planeta kung magkatunggag babay nga wala huwari lamig ang mabuhi pa ibabaw ning maong planeta kung magkatunggag babay nga walay gugma. Tigid na kung di malasa nakatumong ko ni ining klasiha daghan man di ay nining kalibutan kanong ako padyut ang natungnan kapital nila ilang hitsura target nila kanang may kwarta maulitaw man o may asawa di kulang byudo labing maayo huwanay lamig ang mabuhi pa ibabaw ning maong planeta kung makatunggag babay nga wala huwanay lamig ang mabuhi pa ibabaw ning maong planeta kung makatunggag babay nga walay gugma. Huwanay lamig ang mabuhi pa ibabaw ning maong planeta kung makatunggag babay nga wala huwanay lamig ang mabuhi pa ibabaw ning maong planeta kung